Mga igala, kumusta? Ug maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan makagagahom ug maluluyon nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa makausapa Ginoo, kami nagpasalamat kanimo nga hangtod niining mga taknaa gawas nun pa ang kahigayunan sa pagsulti dinis kahanginan sa mga pulong sa kamatuoran. Panalangin ni kini nga programa nga unta mahimo kining instrumento o kasangkapan ngadto sa nakalanlaing mga lugar o dapit diin ang mga taong nagapaminaw imong kabigon paduol paalaga diha kanimo niining katapusan nga mga adlaw. Salamat sa imong pagtubag ug paghatag sa among gipangayo pagadawaton mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone. By the way, karong gabi una mag-inusara ta dinhi sa atong programa kay si Brother Libby adto sa San Jose, Bourbon, kay dunay namatay niya gikinahanglan ang iyang presensya alang sa pagserbisyo busang mag-inusara ta karon kay si Brother Isaw pod nga mao gyud pod untay official nato nga kanana ang kuan official nato ron nga dinhi nang kauban dun na siya mga conflict, no, gani pagpaingon ako dinhi kini ni ang paingon pud siya didto sa kuan didto sa iyahang na ganito siya gilumon duha man siguro o di kayo kay kusog na akong dagan tungod kay piki na sa oras, so na igo na lang na akong naserbatuhan busa pasensya na nga karong gabi na kuanta magsulo ta karon dinhi sa atong programa hinuon dili man kay karon ra ni mahitabo nga nag-inusara ta apan sa gihapon ato nga pasalamatan ang inyo nga presensya. Well, ato ning ibanan og pipila ka mga text message. Maayong gabi kaninyo dinha sa estasyon sir. Naminaw mi karon bitaw naaman pud mi igagaw nga sa side sa akong mama lain pud ng ila kay di sila mangaon og unod kay kuno ang mukaon og unod di maluwas. Ila ra ginan din dahom, no, ilaharan ng mga huna-huna unya ra ba wa ra bagid sila ikapakita nga kamaturan ug ebidensya ni ana nga ang nagkaon sa unod nga gitugot sa Dios nga kaunon di maluwas. Hinuon na ipipila ka mga punto des Biblia nga nagkaon sa gidili niadtong wa itugot sa Ginoo kaunon aw hiagom sa kalayo sa adlaw sa katapusan, pero ingon nga di maluwas ang nagkaon sa unod nga gitugot sa Ginoo bisag magkabalintuad pa na ang kaalam nga ilang naabot ag unsa wa sila'y ikapamatuod mahitungod ni ana. Well, niya patay basahon. Maayong gabi kaninyo, Brother John, naminaw mi sa inyong pagpasabot. Yes, tinuod man na nga ang Biblia gituga na sa Dios aron ang tao matudloan, pero ang tao musiway mangyod. Mauna nga naagay mga tao nga makita nimo nga nakasupak gyud sa naa sa Biblia kay musiway man. Daghang salamat sa inyo nga programa nga kanunay namong gipahimuslan sa pagpaminaw si Bubong diini. Okay, daghang salamat Brother Bubong, no? Niya patay basahon.
Maayong gabi sir, mugreet ko og happy wedding. Advance sa ako nga uyuan kamanghuran nilang papa kaslon karong Domingo og angkol advance happy wedding. Imo na gyud in town may mga pag-umangkon nimong talikdan kay muadto ka na sa ngiob nga mga agianan. Hehehe, joke lang sir. Okay, salamat pod. Ikaw ra nahibaw kung say gipasabot nga ng ngiob nga agianan kay kisabay mo agi ang ngiob nga delikado magnaay mga di maayo diha. Pero ikaw ra nahibaw kung say himong gipasabot ana. Well, niya patay basahon. Sir, mangutana pangutana ni so dili lang usa ta kay naamay ning paluop atong gihisgutan kagabi no. Kinini ang dili lang usa nato ni tagaan og atensyon pero as of now naamay paluap mo toy ato ang kuan mo toy ato nga tagaan og pagtagad pero kini bang tana makuan ra gyapon ni matagad ra gyapon ni kay tiksan ra man mo og tubago na. Well, ni apatay basahon mao lagi gyud na ang tao magdahom-dahom ang gyud lang sa ilang mga hunahuna tan-awa kadako ana nga insulto sa ilahang doktrina mao man nga dili kay na sila mobasa sa Biblia kay masupalpal man sa Biblia adto pud na sila sa SOP dinhin ako sa inyuhang program sir kasabot og SOP. But honestly, backslider ko sir, pero hapit na ko mubalik og simba. Amen. Nindot na. Well, mga higala, sa dili pa ko muadto sa paghatag og atensyon no sa kinini ang kuan ang kinini ang reaksyon o kon paluap sa atong gisgutan kagabi magbasa usa ta diri og mga pipila ka mga kuan dinhi sa ato mga pinalangga nga mga viewers no. Okay, ato ning tan-aw ni adinhi ning sulod na no. Okay maayong gabi Kuya John ug sa tanang naminaw. Happy Sabat mga kaigsuonan. God bless. Nya isa ka kamot nga nagpray. Nya niya si Erlinda Nire Esta Taura. Happy Sabat to all. God bless. Nya na isa kamot nga nagpray. Daghang salamat. Niya pod si Jirilson Dumandan. Good evening. Pipi and happy Sabat everyone na itulo kahad ug sa kamot nga nagpray. Thank you. Unya ni apay kuan adto ta aning kuano thank you for watching. Please do like, share and paasa ko ano ni sa ato na ning appear sa tanan nato nga mga kanana ang tanan nato nga mga viewers. Okay, as of now wala na tay lain pang makita dinhi unyang taod-taod ato sad ning lion no. Okay mga kaigsunan, padayunan tani sa pagbasa ni Kuya John. Happy Sabbath na ay makigdebate ikaw among kuhaon na mosulti na lang gud ko nga wa nay lain ka paingnan mo atras po na balibad na mukakak na. Yes, mosunod nagkakak ni Buong Hastiba o Leonardo Hastiba pauna-una og pirma pahatag-hatag og tima unya raba nakadebate na kuno siya ngadto sa lain nga mga nasod. Niya ning atras man ni kakak kay ang iyahang kuan alibay wa kuno siya tugutis yang labaw. Kini mga taong bakako na daan di na gyud manghadlok mamakak minaw karon Buong Hastiba ana nga ay na lang mo ana na ang debate nga moingon mong naay makigdebate unya testingin ninyo og dawat
unya pahibaw og kanang sultii og kanus tanawa ninyo og kuana 99.9% mo atras na di na mudayon daghan na kaayo di mga tima diri nga pinding kasagaran diri sa nagkuag tima nga kuan mga CFD usa ni si Efren de la Peña, si Alvin Gitamundok, unya si Danny Cugtas, unya si Koan kinsa patong nanguan nga uban dinha nga nang hagad og debate unya nangatambay ni wa mang dayon ya di ra bagid muhatag og rason di hatag rason si Koan pod si kanana ang si Paul Alima iyagi nang gipost nakabasa ko siyang post nang hagit siya nga iyang pamatud-an nga ang mga Seventh-day Adventist nangawat sa ikapulo ako nang gidawat iyang gipost po dayon nga doon na nidawat sa hagit sa tima nga pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist nangawat sa ikapulo adto sa norte sa Cebu wa pa mahibaw iyang pizza matapos na lang ang nadto patong unang tuig unya nanunga tunga na po nini ang tuig garon wa gay Paul Alima nga aning tunga unya may panahon nga mag-post na siya ug asa sila manakay nga barko uban siyang misis nagkuang gikuan na niya palua pero mingaw pas tungang gabi una nga kanang hagad-hagad mura ra na ba sa kanang gidaman-daman niya unyag naanay kuan mo atras na dili na so ay nala mo og atom-atom pa ana pero og gusto gid sila pe kuno sulay kuno ninyo og dawat kuno unya paybaw-an ninyo og kinsay mo atubang inyong ipaatubang sa debate nya atong tan-awon ug asa na kutob na ang ilahang kaugalingong kagustuhan. Okay, ato ning kuan kini ni ang ato ning last text nga atong basahon. Brother John, maayong gabi. Ang ako langgod bahin anang debate naa manggoy magkansyaw-kansyaw murahin og liga sa basketball daghang magsyagit-syagit diri sa wa man tay laing na ilang daghang mo syagit-syagit mo kansyaw-kansyaw duhara ang iglesia ni Manalo og sa Roman Catholic pero nakita nako nga kining mga Katoliko naasad ni sila pagpugong adto ra na sa Bohol Tagbilaran kay sa area mo bitaw ni si Darwin Hitgano nga makigdebate siya mo pliti back and forth basta adto lang dito sa iyang area unya iya naman na daan gibriefing ang mga tao musulti na gani ang kontra ni Darwin magsuliyaw dayon na di na mabati ang isultis kontra unya ang kalabasan siya mo inindaog bisag gina og gilukot-lukot na gyud perting luuya mo na style ni Darwin testingi ko nun yung paniid kung kanas Darwin mo barog ba nagdebate sa uban nga mga lugar dili diha sa Bohol yang lugar gibriefing na niya daan kung siya nagani mo'y musulti nya naa na siya himuong kontrasinyas hilom kontrasinyas syagit pero ang pikas na ang kontra ng Darwin mo'y musulti sigig sinya gitay di na mabati ang isultis pikas labi nagig panahon nga i-cross examine is Darwin di na mabatian mulabas pag yun noon nga sila gid kun hindaog unya kay naa man ay mga video ang ilang himuon na edit katubang nga tuok sila pag-ayo unya ang palabas nila sila kun hindaog man nga kinini ang kanang mga kansaw-kansaw dinhi sa lugar nato sa norte may mga panahon nga ang mga Katoliko makita nimo naagi pagka-formal kay may magudingwa ta ka debate dire mapanahon makagwa ang ilang tingog makakatawa sila pero dili nang yaga-yaga o bugal-bugal na-express lang gid nila ang ilang feelings at that time pero ingon nga magyaga-yaga ang mga Katoliko panahos debate magawa diha aras Bohol kay gibriefing man na ni Darwin Hitgano pero paniid mo sa mga lugar o dapit ug mobarog ba na Darwin Hitgano og debate sa ibang lugar ug mobarog man gani na sa sinultihan pa sa akong manghod maing kuag sangod
Okay. Kini last text na ni akong basahon. Kuya John, happy Sabat nimo og sa imong kauban og sa tanang naminaw karon. Og happy Sabat sa tanang mga Sabat keeper og unya labad sa ulo sa tanang mga Sabat breaker. Okay, salamat. Well, mga higala, sama sa kuan kahigayunan na adto na ta sa paghatag og kuan, adto na ta sa paghatag og atensyon ining pangutana, no? Kagabi atong gihisgutan to. Si Brother Libby nagpasabot pod sumala sa Roma 14 nga dinhi sa sulod sa Seventh-day Adventist Church dunay duha ka matang sa pagkinabuhi. Dunay nag-vegetarian, duna po'y wala nagkaon sa gitugot sa Dios nga kaonon. Ngani naay pipila dili daghan nga mga vegetarian kanang gitawag og vegan. Ang vegan mas matindi gyud ni ang ilang lifestyle kaysa kanang gitawag og vegetarian. Ang kanimanggong mga offshoot, no, nag-vegetarian sila. Unya lahi ang ilang konsepto kay ang ilang pag-vegetarian ingon ani ang rason kay ug mukaog uno og unod dili maluwas. Amo nay ila sa mga offshoot. Well, ato ning basahon ning reaksyon kagabi mo ni gusto nako amo man ta niron kaso lang kalit lang kaayo lagi nga dunay namatay gananas badlibe. So ato ning kuan, ato ning klarohon giunsa man nimo Brother John pagsiguro nga si Kristo wala nagtudlo sa mga taog vegetarianism. Imo bang nalimtan nga wa ka kaabot sa panahon ni Kristo? Naay daghang nasulat, naay daghang giingon diha nga daghan pang wa masulat sulod ining balasahuna nga kung sulaton ang tanan dili papaigo ang kalibutan. Unya moingon ka nga si Kristo wala magtudlo sa mga tao og vegetarianism. Syaro ka naman pod. Okay, daghang kaayong salamat. Unya di na ko interesado pang mahibaw anang sunod kay nag-something's missing naman kay letter is man ang sunod. Syaro ka naman pod nga gisundan sa letter A, something's missing. Well, ang tinuod nga pagkasulti, no? Tinuod na insakto na nga naay gisulti sa Biblia nga aduna pay daghan nga mga panghitabo nga wala ikasulat niining balasahuna bot pasabot Biblia. Ngani nga kung isulat ang tanan bisan pa ang kalibutan dili paigo nga kasudlan. Gisulti man as Biblia tinuod na dili ko ni ana supak. Pero medyo nahangan ka man kay ang tinuod pagkasulti moingon ka nga giunsa nako pagsiguro nga si Kristo wa magtudlo og vegetarianism sa mga tao. Unya nalimot ba ko nga wa nako kaabot sa panahon ni Kristo? Naay gisulti sa Biblia nga daghan pang nahitabo nga wa ikasulat nga bisan pa ang kalibutan dili paigo. Ayaw na lang ana na ang mga hunahuna nimo ba nga imong dadon ang uban sa imong kaugalingong pagsabot. Tinuod na nga naay gisulti nga daghan pang mga panghitabo nga wa ikasulat ni ining balasahuna. Unya kanang daghan pang mga panghitabo nga wa ikasulat ning balasahuna, imo nang gihuna-huna nga naa didto na apil ang gitudlo ni Kristo nga vegetarianism, mao ba? Ang tinuod pagkasulti sumala sa gisgutan sa Deuteronomio kapitulo 29 bersikulo 29. Gisulti sa Deuteronomio 29:29 nga ang mga butang nga tinago iya sa Dios ug ang mga butang nga gipadayag iya sa tao. Busa huna-hunaan na lang, isipan na lang nga kanang gihisgutan nga aduna pay daghang mga panghitabo nga wa ikasulat ni ining balasahuna nga bisan pa ang tibok kalibutan dili paigo nga kasudlan, huna-hunaan na lang na nga wa tay labot ni ana. Ngano man ang gisulti do 29:29
nga ang mga butang nga tinago iya sa Dios. So gitago na kay wa man ikasulat. Apan ang mga butang nga gipadayag mao ang iya sa tao. So gikapadayag na gani na nasulat na dinhi ato na. Karon moingon ka nga asyaro ka naman pod, nalimot ba ko nga wa ko kaabot sa panahon ni Kristo? Wa ko kalimot niya na. Pero ang tinuod pagkasulti sa makadaghang panahon ug makadaghan ang higayon, amo ning gipasabot gisulti sa kahanginan nga kini nga programa based on the Bible ni siya, nagbase sa Biblia. Ug sa akong pagsulti nga si Kristo wala magtudlo sa mga katawhan og vegetarian diet, dili man tingali na sayop kay nganuman bisan mismo si Kristo sa iyang mga tinun-an ug ngadto sa mga tao iyang gipakaon og isda, ug ngani mismo si Kristo mikaon pod og sinugba nga isda. So ato ra gud ning tan-awon usa dinhi nganong moingon ta nga nganong niingon ko nga si Kristo wala nagtudlo sa mga tao og vegetarian diet. Niao pamati ha dinhi sumala sa Lucas kapitulo 24, unya gihisgutan dinhi nga Lucas kapitulo 24 bersikulo 40 ug 41, mao ni ang gisulti dinhi og sa kinini ang 42. Na kung basahon ha nagingon dinhi. Ug sa nakasulti na siya niini iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Kanawa ha. Nining panahon na ang gikaatubang ni Kristo ang iyang mga tinun-an. Ngano nga gipakita ni Kristo ang iyang mga kamot ug mga tiil sa pagpruiba nga siya gyud to ang gilansang sa krus ug siya gyud ang nabanhaw kay ang mga tinun-an ni Jesus kulang sa pagtuo nga siya gyud to ang nabanhaw labi na nga sa ilang kapanahunan wala sila'y pagunahuna nga mabanhaw pa ang patay. Busa gipakita ni Kristo sa iyang mga tinun-an ang iyang kamot ug tiil. Nganong mao man ni iyang gipakita kay niya dinhi makita ang lig-on ug konkreto nga ebidensya nga siya ang Kristo nga gilansang dito sa krus. Kay tulo ka adlaw gikan sa iyang pagkabanhaw, tulo ka adlaw gikan sa iyang paglansang sa krus, sariwang-sariwa pa ang agi sa lansang nga linansangan sa kamot ni Jesus ug sa tiil. Mas lalong masariwa ang kadtong kilig kay duslak man gyud tog bangkaw. Unya ang tuyo ni Kristo aron mapadali ang pagtuo sa iyang mga tinun-an nga siya gayud. Nya ipadayon na tog basa. Ug samtang sa ilang kalipay sila wala pa mutuon niini, kanang pulong wala pa, from time to time nituon na. Wala pa nituon niini ug nahibulong siya ug miingon kanila, duna ba kamoy makaon dinhi? Tanawa, ako ning gibasa kagabi akong sublion karon aron mo makasabot labi na kamong mga opsyot, labi na sa habig ni Bong Hastiba o kung Leonardo Hastiba, may laki magigagas debate bro. Suguon ko nimo nga ipapangutana si Sok Fernandez, si Salyuman ug si Doble. Pangutan-on og kinsa og unsa si Bong Hastiba. Ug dunay makasugid sa imo dinha, mas labing maayo kay tingali og moabot ang panahon nga maalimospusan ka kiring tima nga imong gipirmahan, imo ning dayunon, imong tima pamatud-an nimo nga ang Levitico 11 wa na itudlo sa mga Seventh-day Adventist sa diha nga buhi pa si Mrs. Ellen G. White. Bong og di ka magani bakakon, bong og di ka garabon, barugi gyud ni timaha bong. Diha nako makita nga tinuod gid ka gyud, nga makamao kay mura magtaas ra kayo ang imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. Unya niya pay daghan nimong mga text, unya magtuso-tuso pagani ka kay di magina malilong bong. Ako unya ning basahon isa-isahon ko dinis kahanginan aron makita ug maila gyud kay ni ara ba kay representative diri sa norte bong.
Kay pila matod pa nimo wa mo'y makuha sa mga namo sa IMS. Kami mo inaay makuha sa inyo pila ka adlaw magpabarog mi diha og simbahan sa inyo. Huwato na mo na bong dili pila ka adlaw, huwato na mo pila ka tuig makapabarog ba mo og simbahan diri. Niya ningingo din si Kristo nga ning kanila, duna ba kamoy makaon dinhi? Tan-awa ninyo ning hulagway ba kung si Kristo nagkinabuhi ba sa gitawag og vegetarian diet og ang iyang mga tinunan. Pero balikon ko 100% uyon ko sa vegetarian diet kana kung mahimo nimo. Pero ayaw himo nga murag tuligaon nimo ang uban nga wa magkinabuhi sa imong gikinabuhin kay mas natarog na ustong nabalaan kasi imong kinabuhi tungod kay wa kana nagkaog unod. Dili na mo'y mao. Unya kamong mga opsyot wa mo kasabot. Wa mo gasahis pagsabot ni anang SOP kay dili unta mo maingon ana og nagasahan pa mo pagsabot. Okay niya nag-ingon si Kristo. Atod pa niya, duna ba kamoy makaon dinhi? Tanaw ha. Pagkaon ang gipangita ni Kristo sa mga tinunan. Nag-ingon ingon dinhi og siya ilang gihatagan og isda nga sinugba. Tanawa. Wa man to sila kahibaw nga ilang ikahibalag si Jesus. Og unya kining isda nga sinugba dili ni para kang Hesus kundi para ni sa ilang konsumsyon. Kung ang mga tinunan nagkinabuhi pa og vegetarian, unya si Kristo mauman ang magtutudlo. Klaro nga wa sila natudloan ni Kristo sa vegetarian diet. Nga naman tungod kay nasayod si Kristo sa naas Biblia. Kay kung natudloan pa ang mga tinunan ni Kristo vegetarian diet, wa na ni sila magdalag baon ani sinugbang isda. Gitagaan ni sinugbang nga isda. Unya giyon dinhi og kini gidawat ni Hesus. Unya tanawag gidawat ni Hesus. Sa inyo bang huna-huna ka pagdawat ni Kristo iya tong gibalibag, iya tong gilabay? Atensyon diha bong. Ani ama skirt na may batan-on dinhi. Na si Kurt nya tanawa. Gidawat ni Hesus. Pagdawat ni Jesus gilabay ba nagingon dinhi og iyang gikaon sa ilang atubangan. Tanawa, si Kristo maoy pagsulundan. Unya kung wa na makapahimuot sa Ginoo ang pagkaon sa unod nga gikatugot sa Dios nga kaonon, nganong gikaon man to ni Kristo? Gipakita pagyud sa iyang mga tinunan. Busa kamo dihang mga opsyot kuno para nga di kayo uwaw ba? Barugi kuno ninyo na. Niya, padayon ako gikaon din ni gikaon ni Kristo sa ilang atubangan ang sinugbang isda. So, sa inyong hunahuna, nagtudlo si Kristo sa iyang mga tinunan og vegetarian diet? Ang iyang mga tinunan nagpractice ba og vegetarian diet? Wala. Niya may mga kuan din nga po'y mga offshoot niya sa Santa Fe, nagsuroy-suroy po. Niya mo pailara bagid sila nga sila kuno mo'y tinuod gyud nga Seventh-day Adventist kay lagi wa nagkaog unod. Unya niya unsay mga kamatuoran nga akong ikapakita o akong ikapabati dinhis kahanginan nga si Kristo wa magtudlo sa mga tao og vegetarian diet. Balikon ko ang vegetarian lifestyle 100% okay ko. Kana lang inyong mga motibo, kana lang inyong attitude. So ato kuno ning basahon sa Mateo 15:32 ug 37. Kay ning yes barugang ko man nga wa nagtudlo si Kristo og vegetarian diet. Sa mga tao. Mateo 15 unya ato ning basahon kun unsay gisulti dinhi sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 32 ug 37. Pero ari ko magsugod usa sa kuan be kanana ang kanini ang dinhi sa 29 akong basahon nagingon dinhi og si Jesus mipahawa didto og milakaw sa ubay sa lanaw sa Galilea. Og unya mitunga siya sa bungtod og milingkod didto.
ug miduol kaniya ang mga dagkong panon sa katawhan. Timan-ig yun ninyo. Andrin sa istorya, kamong mga opsyot. Miduol kaniya ang dagkong panon sa katawhan. Nga nagdalag mga bakol, mga kimay, mga butam, mga amang, ug sa daghang uban pa. Ug ilang gibutang kini sila diha sa tiilan ni Jesus. Ug iyang giayo sila. Tandaan ninyo na ha. Unya 31. Nga tungod niya na ang mga panon sa katawhan nang hitingala sa ilang pagkakita sa mga amang nga nakasulti na, sa mga kimay nga nangaayo na, sa mga bakol nga nakalakaw na, o sa mga butang nga nakakita na, o ilang gidayeg ang Diyos sa Israel. Nga naman nga kining mga tao na nagdayeg ni, may lain man ni sila kung Diyos. Pero ang gidayeg nila, ang Diyos sa Israel, kay ang Diyos sa Israel, mao ang Diyos nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug tinubdan sa katubigan. Ug unya, kung atong basahon dinhi, ay sa ubos pa, dugang. Unya, gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Tanawag yun, ug natun-an bagod ni Jesus ang iyang mga disipulo, may tungod ani pagkaog, dili na pagkaog unod. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Ngadto kaniya ug kanila miingon siya, naluoy ako sa katawhan. Timani ha, ang akong gisulti kagabi, wa magtudlo si Kristo sa mga katawhan og vegetarian diet. Nagingon si Jesus, naluoy ako sa katawhan kay tulo na karon kaadlaw nga sila nagauban kanako ug wala sila'y makaon ug dili ako buot mamauli sila nga walay mga kaon kay tingali unyag panguyapan sila sa dalan. Tanawa ha? Unsa ning bahina sa kamo mga opsyot paminaw mo diha. Unya nag-ingon dinhi. Ug ang mga tinun-an miingon kaniya, asa man kita manguhag tinapay dinhi sa mga awaaw nga igong ikabusog niining dakong panon sa katawhan. Daghang gyud dakong panon sa katawhan. Og si Jesus mingon kanila, pila ba kabuok ang inyong tinapay? Sila mitubag 7 og may pila kagagmayng isda. Isda na pud ang gisgutan og tinapay. Kamo mga opsyot, palusot gyud mo. Daghan makay mo karason-rason. Nya asa mo ngano manago malagi mo? Ngano maglihalihay mo? Nya daghan pa kayo mo og mga patutsada nga muragig kamoy insakto, kamo mo'y tinuod. Ingon din sa mga tinunan 7 ka mga kiningo din nga sila mituwag 7 og may pipila ka gagmayng isda. Ug iyang gisugo ang panon sa katawhan sa pagpanglingkod sa yuta. So ni panahon na inyo ging matandaan unsa gyud ang drain sa senaryo aning bahina. Og iyang gikuha ang 7 ka tinapay og ang mga isda. Ang tinapay mao man tong ilang kanunon god, trigo man to, harina. Unya gikuha niyang isda. Nagingon dinhi og sa nakapasalamat na siya niini, iyang gipikas-pikas og gihatag ngadto sa mga tinun-an. Og ang mga tinun-an mao nang hatag niini ngadto sa panon sa katawhan. Tanawa lang ha, tinapay ni og isda. Nagingon sa 37, ug nangaon silang tanan ug nangabusog ug ilang gihipos ang nahabilin nga mga tipik sa 7 ka alat sato pa 7 ka bangkat ug ang nangaon 4,000 ka mga lalaki gawas sa mga babay ug sa mga bata ug sa pagpauli na nila niya ang gipapauli na niya ang mga panon sa katawhan. Siya misakay sa sakayan ug miadto sa kayutaan sa Magadan. Tanaw ha, dunay wa giapil sa bilang kay ang gisgutan dinhi ang nangaon ang 4,000 ka mga lalaki gawas sa mga babae. Unya kun imong tan-awon gyud ug gidaghanon mo'y basihan outnumbered magid ang lalaki ikumpara sa babae kay mas dagham gyud babae. Tanawa ra gud na sa eskwelahan manggawas na, perti naganas babae makita nimo. Unya, exempted ang mga lalaki, 4,000 way labot sa mga babae. Unya, plus mga bata pa. Ang ilang gikaon, ang tinapay og ang og ang
isda gipanalanginan ni Kristo. So karon na nasayop di ako sa pag-ingon nako nga si Kristo wa magtudlo og vegetarian diet sa mga tao. Kay kung nagtudlo pa si Kristo, wa niya tugot itong mga tinun-an nga mihatag sa iyang sinugbang isda aron ipakaon siya. Gibadlong na lang unta ni Kristo ang mga tinun-an nga ayaw na mo pagdala-dala anang isda, pag-vegetarian na mo. Wa iya man hinuong gipanalanginan. Unya nakakaon ang 4,000 ka mga lalaki, way labot sa mga babay ug ang mga bata. Ha? So karon inyo day kung saypo niya na tungod lang kay naay gisulti dinha sa Biblia nga duna pay daghang mga nahisulat nga wa ikasulat ni ining balasahuna nga bisan pa ang tibuok nga kalibutan dili pa igo nga kasudlan insakto kana. Pero kadtong wa nasulat ayaw na to hunahunaa pa kay dili na to para sa ato, wa tay labot adto kay ang Deuteronomio 29:29 ang butang nga gikapadayag iya na sa tao apan ang mga butang tinago iya sa Dios. Kay wa to isulat tinago to sa Dios na to dili na to atay labot adto. Unya karon usa sa mga talan-awon gyud ninyo si Kristo gitawag og the great master or the great teacher. Imposible nga kining vegetarian life dili ikatudlo ni Kristo kung di katudlo ni Kristo sa iyang mga tinun-an kung nasupak na ni sa kabubuton sa Ginoo. Pamatii ko no ninyo ni ang gisgutan sa Juan 21:5 ngadto 13. Ako ning gibasa kagabi pero gusto na ko ni kay ngano bang syaro ka naman pud. Nahinumdum ka bang wa ka kaabot sa panahon ni Kristo? Tinuod man na, wa ko kaabot sa panahon Kristo. Pero ang Biblia nagpamatuod. O niya ato ragon ning basahon no sa Juan 20. Okay, sa Juan 21 unya 5 ngadto 13 ako ning kanini ang basahon dinhi kanini ang ako lang basahon sa 1 paingon sa 13 unsay gisulti dinhi. Tapos niini si Jesus nagpakita na usab sa iyang kaugalingon ngadto sa mga tinun-an dito sa lanaw sa Tiberiades ug siya nagpakita sa iyang kaugalingon sa ingon ni ini nga paagi. Didto nagkauban sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlan ang Kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang laing duha pa sa iyang mga tinun-an. Og si Simon Pedro ug miingon kanila, managat ako. Sila miingon kaniya, manguban kami kanimo. Og nangadto sila og nanakay sa sakayan apan ni adtong gabihuna wala gayod sila'y nakuha. Tanawa kinsa ning nanagat ang mga tinun-an. Ha? Pero ni adtong gabihuna wa gyud sila'y nakuha. Ipadayon nato og basa sa 4. Ug sa nagkabuntag na si Jesus didto nagtindog sa baybayon. Apan ang mga tinun-an wala makaila nga kadto mao si Jesus. Og si Jesus mingon kanila, mga anak, nakakuha ba kamog ikasula? Sila mitubag kaniya, wala. Tanawa, kanang pulong nakakuha ba mog ikasuha? For consumption only na siya. Kay unta ang gipangutana ni Kristo, mga anak, nakakuha ba kamog ikabaligya? O ikasula ang gisugutan, ang tubag sa mga tinun-an wala. Tanawa ha, nya ipadayon na tugbasa. Siya miingon kanila, itaktak ninyo ang pukot dapit sa tuo sa sakayan ug aduna kamoy makuha. Tanawa ha, gipasalig na ni Kristo nga dapit sa tuo itaktak ang pukot sa tuo sa sakayan niya matupad na ay makuha. Ug kay naa may makuha, balikon nako akong gisulti. Unsa may nakuha sa pukot sa inyong bana-bana sa di pa nako basahon? Sayote ba? Repolyo ba? Carrots? Pichay? Ato kuno kalbasa ba? Ato kunong basahon dinhi. Kanini amatod pa dinhi. Siya ingo dinhi siya
siya miingon kanila, taktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug aduna kamoy makuha. Busa ilang gitaktak kini ug karon wala na sila makadaog sa pagbutad niini tungod sa kadaghan sa isda. O dili di ay repolyo, di ay sayote, di ay patatas ang natuis pukot, isda di ay gihapon. Bihuna-huna ako no ninyo na ang pangutana ni Kristo nakakuha ba mog ikasuwa. Meaning ang mga tinunan nagkinabuhi gihapon sila nga nagkaon sa gitugot sa Dios nga kaonon kay nangutana siya kakuha ba mog ikasuwa. Ug unya wa man ipataktak ni Kristo ang pukot ug nakakuhag daghang mga isda. Ipadayon kini nato sa pagbasa. Nagingon din niyo, unya ang tinunan nga nahigugma Tanawa ha, ang tinunan nga hinigugma ni Jesus, mo ni ang gisulti dinhi. Matud pa, miingon kang Pedro, ang Ginoo kana sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, misulob siya sa iyang sinina kay naghukas raman siya ug milukso ngadto sa tubig apan ang ubang mga tinunan nangabot sakay sa buti na nagbutad sa pukot nga napuno sa isda kay kini dili man sila halayo sa mamala mga kasiyaman ka metros lamang. Ug sa nakakawas na sila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa mga binagang uling nga sa ibabaw nini dihay isda nga gisugba og tinapay. Balansiya kamong mga opsyot ba? Moingon mo nga supak mo nga nag-ingon ko nga si Kristo wa magtudlo sa mga tao og vegetarian diet. Gibasa ko na kaganina. Karon pod dito dihay binagang uling nga sa ibabaw ni may gisugbang isda og tinapay. Si Jesus miingon kanila, pagdala kamo diri ni anang mga isda nga inyong nakuha. Tandaan ninyo na ha, wa mag-ingon si Kristong ipangsalibay ninyo na. Di kamo dihang mga opsyot. Labi na ning buong hastiba, bright magigha kabong. Ingon bas Kristo ipanglabay nyo ng isda? Ingon niya, pagdala kamo diri ni anang mga isda nga inyong nakuha. Busa si Simon Pedro misakay sa buti og nangadto sa baybayon iyang gibutad ang pukot nga napuno sa dagkong mga isda nga usa ka gatos og kalimaan og tulo ka buok. Ha? Tanaw pa 153 kadagko nga mga isda. Nya nagingon dinhi nga ni bisan pa sa kadaghan niini ang pukot wala magisi. Og si Jesus miingon kanila, dali pamahaw na kamo. Kini kamong mga opsyot paminaw mo. Ha, dali pamahaw na kamo. Ug walay nangako sa mga tinunan sa pagpangutana kinsa ka, sanglit ila mang na ila nga siya mao ang Ginoo. Si Jesus miadto, si Jesus miadto ug iyang gikuha ang tinapay ug ang isda. Gikuha ni Kristo ang tinapay ug isda. Kini karon mao ang ikatulong pagpakita ni Jesus sa iyang kaugalingon ngadto sa mga tinunan tapos sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Akong balikan ay na laktawan ako. Si Jesus gingon dinhi og si Jesus mingon kanila, dali pamahaw na kamo. Walay nangako sa mga tinunan sa pagpangutana kinsa ka, sanglit ila mang nakailang nga nailang nga siya maong Ginoo. Si Jesus miadto iyang gikuha ang tinapay ug gihatag kini kanila ug miingon man ang isda. Oh, tanaw ha. Ang mga tinunan gipakaon ni Kristo sa sinugbang isda. Si Kristo nagkaon og sinugbang isda. Unya, sayop di ako ug moingon ko nga si Kristo wa magtudlo sa iyang mga tinunan og vegetarian diet. Oh, bihuna-huna ako nun iyo dihang mga option. Og sayop bako sa akong gisulti. Mauna nga kung imong lantawon ang mga butang nga gisulti dinis Biblia, matamakan gid mo kamong mga opsyon. Og unya, kung atong tan-awon, anhin na lang gid ta sa kuan usa pod kanang gihisgutan ba nga sa kinini ang imo maginay madali ninyo na ang SOP. Kung atong basahon dinhi sa
Councils on Diet and Food sa 330 ug sa Testimonies for the Church Volume 2 sa page 308 giingon din yo, could we know that animals were in perfect health, I would recommend the people eat flesh meats. Tanaw ha? Muna gisulti ni Mrs. White. Nga, kung atong nahibaluan, nga kanang mga mananapa naa sa maayong sitwasyon, maayong kahimtang, niingon siya, I would recommend the people eat flesh. Abay, kamo din na. Nga naminaw, kamo mga option. Ini nga AMS, di pa mumudugay ni bisita nagsimbahan sa Adventist. Kunya kanus among balik. May malamo manool mo mga simbahan nga way makabisita, mga hilit-hilit nga lugar o dapit. Kanang pasultion mo ginay kasagaran ninyo ging bisitaon. Ha? Kunya di na ganim o pasultion, dili na gyud mo pud mo bisita. Labi na gyud og naapoy insakto pus kaligo sa kahibalo. Samot na gid mo, lelihay mo. Bahag ng inyong ikog. Busa dinhi dili masulti gid nimo nga ang pagkaon og unod nga gitugot sa Ginoo sayop. At an-awa ra gud ninyo ang gisgutan sa Testimonies for the Church sa volume 9 sa page 15 unsay gisulti dinhi. We do not say flesh food is not the right food for God's people. Kami sisuwat na gisulti. Nga dili ta mo sulti nga ang pagkaon nga unod dili ang insakto nga pagkaon para sa katawhan sa Dios. Kamo na nubra, dili mo kamaong musabot diha sa SOP, lalo na nga di mo kasabot sa mga nahisulat diha sa Biblia. Wala kamong option diha, re ang ikabong. Kani pirma ka magtima. Unya hulaton nako nga imong barugan ang imong tima nga imong gipirmahan. Karong gabiuna mga kaigsunan, nakapamatuod ko sa akong gisulti nga si Kristo wa magtudlo sa iyang mga tinunan og vegetarian diet, wa magtudlo sa mga tao og vegetarian diet. Nagkinsa pa sa inyo diyang mga option nga musupak, naara na sa inyo ha, o musupak mo, di ara ko, paabot ra ko sa inyo. Tanaw ra ko ninyo sa manuscript sa page kanini ang 610 sa 1889, matud pa ni Mrs. White, eating meat is not sin. Pero sa inyo ha, di naman maluwas ang mukhaon o gunod. Huna-huna ako nun ninyo na, og na insakto pa ba mo sa inyo ang gibarugan karon. Unya, kusog kaayo mo manghukom. Unya, raba, ang nakadaot sa inyo ha, kay murag kamoy mo ilog sa manubila sa pagpadagan sa Iglesia Adventista del Séptimo Día. Sa tinud-anay lang, pangutan-on mo sa mga tawag asa inyong simbahan, ang inyong itudlo, ang simbahan sa mga Seventh-day Adventist. Sa labing tinuod na. Unya, manunod sa mong simbahan sa mga Adventist, ang inyong madala, pakigpahit, dili, pakigdait. Sulti ko, o kinsa ng mga simbahan sa Adventist nga gisigihan nyo balik, og duna ba mo'y kalinaw nga gikahatag, wa ang panaglalis, panagsumpaki kay daw kamo mura pud gud moy maghunahuna kamoy husto. Mobitaw na nga sa pagbisita ninyo sa simbahan sa Seventh-day Adventist niadtong milabay nga mga Sabado, ning ingon ko nga si Satanas alam-alam mo niyang tao, hapo-hapo niya ang bakak mura pud og tinuod sama sa kwartang fake nga mura po dili layo sa tinuod nga kwarta pero fake di ay. Muna nga angay tang magbantay kay si Kristo nagsulti, magbantay kamo nga walay magapasalaag kanyo. Sumala sa Mateo 24:4. Unya karon manulod mo og tagaan mo higayon pagsulti, dayon ninyog ingon atong basahon dinhi sa atong pinalangga nga propeta. Atong pinalangga nga propeta. Makapanlibaw mo nas balhibong bag-angkon-angkon mo. Mo bitaw ning badlong ko. Ayaw pag-ingon ana nga atong kay you are separated from the Seventh-day Adventist Church.
Ha? Unya mo angkon atong. Nahala, sige, Brad Kurt. Ikaw manggay representative din animbong. Bikono. Tagaay kuno og arrangement kuno ni be. Kay murag nagtuo sa magas kauban, nagtuo ko og wa mamakak ni si Bong Hastiba o kon Leonardo Hastiba nga matud pa niya gipangkataw-an kuno niya man iyang text gipangkataw-an kuno ato pa niya gipangkataw-an ko sa akong mga kauban nganong nipatol ko sa imo nga pareho ni mog level. Di ba bong ning ingong ko bisag unsa pa imong naabot, bisag naabot pa kag laing planeta, unsa pa imong naeskuylahan ug unsay imong naabot, wala gyud ko mabalaka ana. Una, duna ko'y Dios nga gisaligan o gisandigan. Ikaduha, mag-abot ra gihapon tas Biblia bisag kinsa o bisan unsa ka pa. Mao na bong kung aron gyud mapruibahan gyud kamatuoran ang inyo huwat ra ko dire barugi rin tima nga imuhang gihimo, imong gipirmahan. Okay, ato ning kuan, ato ning tan-aw nini padre nga wa natay lain pa nga kuan dire sa usa ka cellphone nato. Mao mangyud lagi na Brad kay kana manggong mga offshoot kanang mga reform tagaan na gani nimo na og maayong pagtagad, makig-istorya ka, mahiga man nagbalik-balik sa imo kay nagtuo na sila ilang gisabot nga interesado ka. Unya diha sa simbahan og pasultio na sila mga hawod kayo murag kinsa na gyud ug unya ila dayong hinay-hinayon ang mga Adventista pagpasunod sa ilahang kaugalingong bulsa. Lipay ko nga nahisgutan nimo ni mga bahina. Unta naapay mo paluap aron mapaladman nimo paghisgot dinhi sa Biblia. Salamat Brother John. Okay, salamat pod sa inyong kuan apay ring bag-ong ning sulod kanana ang sa sunod na laning gabi siguro kay 1 minute na lang ang kulang sa ato ang kuan sa ato ang ang nahabilin sa ato nga oras. Unya atong pasalamatan niya si Rilenda ni Restaura kining mga offshoot baser kinsa man day na ilang labaw-labaw aron mahibaw-an kay basin daghan ilang mabiktima labi na ang bag-ong na-convert. Okay, mahitungod ani wala kaayo koy update og kinsa gi ilang pangulo pero kadtong dire sa nangaging mga Sabado doon na sa akong nahibaw-an wa lang nako maiha pero mga 20 kuno to sila kabuok pero ang nangulo ato nila ang leader nila si Leonardo Bong Hastiba. Mo toy nangulo mo toy nga nila nga labaw sa ilahang pag-ari ni apay tay basahon kini si Oliver Gijin Flor de Lis Kalang Orias Ringke Mika Kuta. Okay, daghang kaayong salamat no sa tanan. Unya wala naman tay oras mga kaigsunan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Unya hantod sa sunod gabi kamo diyang mga offshoot nga naminaw bisag asang lugar o dapita. Di kuno padala mo direct reaction kuno aber. Unyag naay nahibaluan is Biblia sa SOP be kuang kuno mo. Padala kuno mo dire kay aron mahibaw tag tinuod bagi mong nakatuon ug nakasabot anang SOP. Well mga higala magampo kita. Dalang tanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo mapasalamaton kami kanimo nga kini nga programa gitagaan nimo og kahigayunan sa taas-taas nga panahon aron mapanalipdan ang kamatuoran aron sulti ang kamatuoran. Panalangin ni ang tanang naminaw gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen.
Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong higalas kahanginan, Brother June Dihito. Magaingon sa inyong maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.